Diara guys sa dokdok na po namin panday sa among balay no. Among gikuaning aning kawayan among pikas-pikas kay among salugan ang among kusina. Kato nga aray salagan ani guys. Makita nyo na daw ako ng papa diha ga gipikas niya ang kawayan nga iloko. Dire sakas ako guys kay mo ngita ko kaayuhan ba mo. Una-una ako nga mosayaw-sayaw ko. Dire hulat-hulatan nyo guys kay mosayaw-sayaw yung taong ko dire taon. Napoy chinilas din ta dire nahulog po nung chinilas noon. Ang isok-sok sa nang chinilas kay usa ta mo sayaw. Limpyohan sa nato ning mga makasagabal sa tong pagsayaw-sayaw dire. Okay guys, patanawan niyo guys ha. Kuman ani musayaw ko ako sang isitap ang kamera. 1 2 3